Kapin usa ka gatos ka mga tawo ang nangamatay human ni Tayog ang 7.2 magnitude nga linog sa lalawigan sa Bohol ni atong Oktubre 15. Kuyog sa Sunstar team, giadto namo ang duha ka mga lungsod sa Bohol, upat ka adlaw human sa linog. Giingong isolated ang mga lungsod sa Luon ug Maribohok, human maputol ang linya sa ilang mga kuryente ug naguba ang mga agianan. Pag-abot pa lang namo sa Pantalan sa Tagbilaran, Bohol, nisugat nayo namo ang mga nangagusbat nga mga edipisyo ug mga dalan. Matod sa FIVOX nga nahimutang ang epicenter sa linog sa lungsod sa Sagbayan, nasinati sab ang linog sa mga kasikbit nga probinsya sa Central Visayas, apil na ang lalawigan sa Sugbo ug ubang bahin sa Mindanao. Gisubay namo ang dalan gikan sa Tagbilaran padung sa Cortes, ug mao kini ang among nakita. Apan aduna pa di ay makalilisang nga talan-awon pag-abot namo sa utlanan sa Cortes ug Maribohok. Mao kini ang Abatan Bridge, usa sa mga tulay nga naguba sa dihang niigo ang 7.2 magnitude nga linog dinhi sa probinsya sa Bohol. Ang maong tulay maong nag-connect sa lungsod sa Maribohok ug Cortes. Aron makalabang sa Abatan Bridge, pwede mo sakay og bangka o pwede sab nga muagi sa gihimo nilang kawayan nga taytayan. Ang plate sa bangka, 10 pesos. Iniglabang nimo sa Abatan River, musugat nimo ang naglinyang mga habal-habal. Hindi na may pangayin mo. Sa dili pa ka muabot og doon, muagi pa ka sa lungsod sa Maribohok. Sa among pagbaybay sa mga kalsada sa Maribohok, from left to right, imog yung makita ang mga dalan nga murag ni Saka. Dunay uban nga murag na tunga, ug ang mga kabalayan, dili na mahitsura. Kasagaran sa mga naguba nga balay, katupag yung mga dagko. Nay uban nga mga balay ug mga kalsada nga klaro jud nga giuyog pag-ayo sa linog. Gani, usa lang ang Maribohok sa mga lungsod sa probinsya nga nagub-an gyud og simbahan. Niatong adlawa, timing nga niagi ang sakyanan nga nagbandilyo sa na-recover nga santos sa simbahan sa Maribohok nga si San Vicente Ferrer. Ato lang na-recover ang imahin ni Senyor San Vicente. Pumunuan ang pag-motorcade libot sa Tiburot, Sumarangayan. Ang ribulto sa patron lang gyud ang nasalbar sa maong simbahan. Ang ubang mga apektadong pamilya sa Maribohok nagtukod og balay-balay daplin sa kalsada. Nagpadayon ang among pagbaybay sa lugar hangtod nga niabot mi sa lungsod sa Luon. Gani ini atong adlawa bag-uhay lang nalimpyuhan ang ubang mga kalsada nga nasarado human sa landslides nga dala sa linog. Pag-abot namo sa Luon, mismong ang nahugnong simbahan sa lugar ang nisugat namo. Ang ubang mga residente sa lungsod nagtukod na sab og mga balay-balay sa atbang ug gilid sa rubble sa simbahan. Gamit ang trapal ug uban pang hinabang, mao kini ang gisilungan karon sa mga evacuees. Niatong adlaw sab do na minaabtan nga mga volunteers nga nag-andam og pagkaon para sa mga evacuees. Ang ubang naghatag og libreng medisina ug medical check-up kasagaran sa mga volunteers kay miyembro sa Philippine National Red Cross. Usa sa mga nakahinabi namo sa lugar mao si Jeremias Marcojos. Mao kini ang iyang gisaysay kung unsa ang nahitabo atol sa linog. Nga mo lagi nag CR ko tapos nikalit og tayog ang yuta nang liki pagyod og giyakos ginako ang punuan para di ko kay parang murag katapusan sa kalibutan na bito nga grabe nga nang liki na bito gyud. Pagkahuma, nakita gyud ako diri sa paingon pasaka na sa babaw nga nang buto ang mga murag ni flowing ba gikan sa gilawom ni tubig mura og lahar naglaro niya nagbukal-bukal abi na kog tsunami na mo ni kami tanan nanaga nami na akong anak akong asawa gipangita salamat kay nakumpleto mi kay abi gyud ako og nang tsunami kay nibukal ng mga tubig gikan oo. Karon diya sa among lugar karon nanay mga buho-buho sa pag inyo tuon ninyo mura og kanang atabay na
ang lugar karon diha delikado na kay ulian. Nahumok na madto kami dito. Huwag ka mong sinina para gagamitan rin sa babaw. Magdaydali rin ganyan may ugan. Kay mo yatang sa juta sa ubos. Murag humok na siya, maghuyong-huyong. Kay na yung last time nga silingan na mo nga, nitanaw sa ilang bay nga nabuko, gikan dito. Natagyak gid siya ang gato mismo nga nakita kay ni Hulpa. Na gani kay na yung kuyog, kung wala papatay ito siya, humok na ginanapita rin diya. Si Father Joel Ruyeras, ang paroko sa Our Lady of Light Parish, ni istorya sab sa iyang kaagi. The sound, una the usual tremor, no, nga diha niya hinahinay sa ni intensify, and then gikan sa hinahinay nga intensify, hindrit so gisa og murag wavy na, so gikan sa bouncing to wavy movement sa ground nga tungod ana pagkatataod nakadungog ko og loud bang and that was the church already. So when you pagawas ni mo black smoke of dust. Samtang naghinay-hinay na og abot ang hinabang sa luon, naagyud gihapon ubang residente nga madugayan pa og balik sa ilang normal nga panginabuhi. Niadtong Domingo sa minsa ni Father Ruyeras, nisaysay kini sa mensahe sa Ginoo ug miawhag sa mga residente nga magtinabangay ug di mawad-an og paglaom. Ang mga tao sa Bohol nagpabiling masaligon sa kahitasan bisan pa man sa mga katalagman. Mamahimo gihapon silang mumatapa ug manikay-sikay aron bangunon og balik ang lalawigan sa Bohol. Army Garde, Luon, Bohol.